Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Arden, 30 anyos. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among sitwasyon sa akong kaipon nga akong igsuon sa papilang. Aron niyong hisabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Arden, anak, na misulti si Papa nimo. Unsa man na ba? Di ba nahibaw man ka nga sa higayon nga gi-adapt ka namo ni Papa nimo, mao tong higayon na nga nawa ang among anak, si Luis? Uma, Nakita na namo siya naka. Ug anhin na siya puyo uban nato. Mao ba? Mayo noon ba? Ug mao'y gusto namo ni mama nimo nga unta magila-ila mo og maayo ug maghoy-hoy mo. Oh. Ay mo kabala ka, ma. Pa. Akong pagkaon ng akong manghod. Salamat, anak. Ah, anak Arden, imong maguwang. Kagwapa niya. Hello, kuya. May kinaigisagop sila si mama para dili ko laayan kay ako lang usa. Eh, sigurado jud ko nak nga magkasinabot mong duha. Ako'y bahala nimo, Luis. Salamat, kuya. Kuya, kuyugin niya ko, bi. Ha? Asa man? Gusto ko masuri sa mga mall din, he? Oh. Ha? Ah, sige, sige. Way problema. Dilawin ni nga chocolate, kuya, oh. Mo ni akong paborito. Nga nga, ah. Ah, sige ko no. Karon tag makauyon ba ko? Ah. Ah. Nami. Di ba? Ingon bitaw ko nimo. Kanindot niyong duhang tanawon. Dali ra kaayo mong nagkasuod. Ang kay uyon-uyonan raman ko ni Kuya Arden. Siyempre, pinanggagunti ka. Asa si Luis pa? Nilaag man to. Wala gyud ko niya kuyuga. Ah, na, eh, dili sa tanang panahon magkuyog mo. Maayo sa dang makaamiga siya lain din dapit sa ato. Naunsa man ko? Ano dili man ko mahimutang nga wa mi magkauban ni Lois karon? Ug murag dili naman ni inigsuon ang akong pagtan-aw niya. Ah, sayop ni. Dakong sayop. Di na gid ako malimod sa akong kaugalingon nga nakagusto ko niya. Ug wa gid mapugni ang akong kaugalingon. Nakatug-an ko niya sa tinuod. Ug unya, unta, dili ka malain sa akong gisulti. Ha? Nganong malain man ko nga parehas man ta og gipati. Pero naibaw man ta nga sayop man eh, di ba? Oo, pero kung buot huna-hunaon, kung dili ka legally adopted nilang mama o papa, dili ra man gyud tay unsa, di ba? Luis. Unsa ka kung magtaban ta, kuya? Ha? Sakto ka na itong gibuhat, Delois. Kuya Artin, kung mawadang nagbili ang pag-adapt nilang mamag papa nimo, naibaw ta nga wa gyud sayop ning atong gibuhat, kay di ta kadugo. Luis. Kuya, nagsige nagpanawag si mama. Ako'y tubag. Hello, ma? Pagkaan ni mong naong, no? Mutawag na ako og mama. Human ni mo gikidnap ang akong anak. Ma, sorry ma. Pero amo man ning kagustuhan ni Luis. Ikihatag ka og kidnapping. Kay mani ka na. Ma. Ganyara man na nagsigig tingog imong phone. Nag-text sa imong mga parente nako. O nahibaw na sila sa nahitabo nato. Unsa? Daghan kay sila bahad nako, Luis. Unsa ka kung magpakasal na lang ta? Kasal? Oo. Pero wa ni mahimo sila si mama ug mahilom na sila. Pero pwede ka ta nga magpakasal nga igsuon man ta sa papel. Ambot, wa sa ko mahipaw. Pero gusto na kong padayonon ni kung unsa may nasugdan ato. Luis. Paspas kayo ang panghitabo ug wa mi magmahay sa among gibuhat. Ang gibarugan lang gyud namo nga dili mi kadugo. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Gusto ming magpakasal sa akong igsuon sa papilang tungod lagi kay adopted raman ko. Mahimo ba na? Ikaduhang pangutana. Legally adopted gyud ko sa bata pa ko. Ug karon nga nagkalib-in kami sa tinuod nga anak sa nagsagop nako. Gusto namong ipawaybili ang adopsyon nako. Mahimo ba na? Ikatulo pangutana. Nagtaban mi sa akong igsuon ug gusto kong ikiha sa akong ginikanan ang nagsagop nako. Ikiha ko nila kidnapping. Pwede ba na nga kagustuhan man niya ang pag-uban nako? Ikaw pa to katapusan. Daghan og bahad pinaagi sa text sa mga parente sa nagsagop nako. Og nahadlok ko para namong duha sa akong igsuon. Unsa may angay namo buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Arden. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang muhatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, mga pangutana nato sa atoang kapikas, kabanay, karelasyon, sa atoang kaugalingon, sa atong mga papilis, kabtangan og uban pa, Attorney Elaine Tantengco Bathan to the rescue. Ako'y muhatag ninyong tambag ug tubag anang inyong mga legal nga pangutana, mga medical, of course. My partner, Dr. Rene Obra, will always answer your questions. Busa, ipadana ng inyong suwat be na atay email address suliran_612@yahoo.com. Pwede sad sa kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad ta niyo ipadas post office sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mika K. Rojo of Naga City, Cebu and Solon Javier. Salamat sa inyong padayon nga pagpaminaw. Thank you sa mga nag-like ug nag-follow nako sa Elaine Tantenko Bathan sa Facebook account. Please keep on liking and following, guys. And pagsubaybay pud mo no ang mga pwede po ninyo mapaminaw ang mga nagkalain-lain natong programa sa ato ang Facebook account. Salamat sa mga naminaw nato ron sa ilang panimalay pinaagi sa ato ang radyo ug sa ato ang YouTube channel, labi na sa mga kaigsuonan nato nga naas gawas. Salamat kay sa inyong padayon nga pagpaminaw nato. Letter sender si Ardeen. Di nato isulti iyang address, punto legal ang iyang suliran. Naani siya'y iyang kaipon og igsuon sa papel. Unsa man ning igsuon sa papel niya, no? Ang iyaha manggong murag naa ni siya, unsa man ni sila, murag na, nakagusto siya, no, nga og something nga murag naa siya, murag ilang relationship nga naarabay nahitabo nila. So mao ni ang iyang pangutana. Igsuon sa papel tungod kay adopted siya, meaning to say dili sila full blood, meaning ilahang mama ug papa parehas, pero siya dili siya biological nga anak kay adopted siya. Pero kung ingon sa papel, I will assume na legal ang iyang dokumento, ang iyang birth certificate, iyahang mama ug papa ug katong kang Luis pareho sila, no, og mama ug papa sa birth certificate kay gi-adopt man ka siya legally. So una, gusto ming magpakasal sa akong igsuon. Iyang ingon, parenthesis, sa papel kay adopted ra siya. Mahimo ba na? Okay, naa man gud tay gitawag na public moral ug public policy. Kana manggong gi-adapta ba nya nahimo og yung legal ang ato ang papeles. By law, dili by blood, by law, ikaw, anak yun ka sa imong mama ug papa. Igsuon jud kang tibuok sa imong mga sa igsuon nimo nga anak sa imong mama ug papa whether by blood or by paper, no? So, maski dili pa mo kadugo, ang tan-aw manggud sa balaod ug sa atong katilingban sa community, igsuon mo. So di gyud siya accepted and these are void marriages by reason of public policy. Dili gyud pwede nga ang biological children and the adopted child, no, will marry each other. Sorry gyud kaayo aning bad news nako nimo, Andrin, pero di gyud mahimo, no, kay dili gyud na sa family code. Ikaduhang pangutana, legally adopted man gyud ko sa bata pa ko ug karon nga nagka-in love ay mi, di man gyud pwede love wins. Sa tinuod nga anak sa nagsagop nako, gusto namong ipawalang bisa ang adoption nako. Mahimo ba? I think kana pwede, no? For valid reasons, no, nga maka biya ta from the bond of being an adopted child, I think kana pwede. And mobalik ta, but you will have to look into the possibilities kung allowed ba ang grounds nimo para i-nullify ang imuhang kasal, o kasal, ang imuhang adoption sa imuhang papa ug mama, no? But you'll have to hire a lawyer para ana kay court order man na. Ikatulong pangutana, na nagtaban mis akong igsuon ug gusto kong ikiha sa akong ginikanan nga nagsagop nako og kidnapping, pwede ba nga kagustuhan man niya ang pag-uban nako? Di man sana nimo pwede kidnapon ang imong kaugalingong igsuon, mahog og nang layas mong duha nga anak, no, sa inyong ginikanan. Of course, I don't think the case will prosper. Pero pagkangan nga medyo kamong duha nasayop mo, nakapasakit mo sa duha sa inyong ginikanan, I think you should make amends. Di gyud. Sus, kalisod kog tambag ani da kay unsaon tamang nahigugma man pud mo unya. Ay, right love, wrong time. Unsa man ning mga sitwasyon na ani, bawal na pag-ibig manggod ni, no? So, we'll have to weigh things nga kanang pinagtagpo, hindi man kayo tinadhana, guys. Di man gud ni pwede, dili man yud ni. So, kabaw gid mo nga sayop ning inyong gibuhat. Sayop sa matas balaod, sayop gid even sa mata sa tao, no? Di man gyud pwedeng rasonan lang natong wa tuyo ang nahigugma mo. Maybe dili sa gyud para kamo, maybe the feelings or the emotions were just so high, but definitely under the law, di gyud siya allowed. Ikaupat ug katapusan, daghan nagbahad pinaagi sa text sa mga paryente sa nagsagop nako ug nahadlok ko para namong duha sa akong igsuon. Unsa may angay nakong buhaton? I will be very honest, no? Tony, this might not be easy, mingon niya mong harsh ko, wa ko kasabot sa inyong panaghigugma, pero abogado man ko and I am morally and legally obliged nga muhatag ninyo og sakto nga tambag ug tubag aning imuhang pangutana given the situation. Niingon nako nga bawal ni ug gidili ni nga. Relasyon. So I will really go by unsay giingon sa balaod. Di man gyud mo pwede makasal. Dili pud sakto ug makiangayon og acceptable sa ato ang katilingban ug community nga ang manag-igsuon mag-unay, no? Igsuon man mo, baski pagpapil siya, you are legally siblings, therefore you cannot be married to each other. And moingon jud ko, and I'm sorry, but your relationship has to stop. Di gyud ni pwede mo ingon tag you and me against the world or hahamakin lahat. Dili gyud pwede, I'm sorry. Dili gyud mo pwede. Maybe you are not destined for each other. But I'm not saying you should, if kaya, consult a lawyer and see if there are valid grounds or ways ug kung tugutan kas korte. Make it right first, no? Do not go against your parents, ayaw mo go against sa mga nagpadako ninyo, dili pud angay ug sakto nga inyo silang pasakitan tungod lang kay nagpadamo sa inyohang gugma ug emotion. That's also selfish. No, so please lang, control your emotions and hopefully you can realize nga dili ni sakto and you will do the right thing. Maybe naay lain para ninyong duha. Dili lang gud mo pwede usat usa. I'm sorry, but usahay, no, love ain't enough. No, dili gyud. Kana kay kung nasulting kanta nga title ani. Pero sometimes just love is not enough, no? You have to do what is right as well. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Daghang salamat og maayong adlaw.